Hello mga idol, mayong hapon sa tanan. Time check is alas 3:30 sa hapon. Bulan Febrero 2, tuig 2025. 2025. Okay. Adunay duha ka panahon nga gihatag sa Dios nga ni kanato. Ang unang panahon mao kana ang kahayag nga gitawag nato adlaw. Ug ang ikaduhang panahon mao ang kangit-ngit nga gitawag nato gabi. Ang unang panahon mao ang adlaw, mao kana ang panahon sa pagpanarbaho, pagpanisikay-sikay nining kalibutana aron kita mabuhi. Ug ang kangit-ngit mao gabi, mao kana ang panahon sa pag-relax, mao kana ang panahon sa pagkatulog. So mao kana ang duha ka panahon nga gihatag sa Dios nga ni kanato. Gabi, panahon sa katulog, pangatulog, ug adlaw panahon sa pagpanarbaho, pakigbisog sa pagkinabuhi nining madanlog nga kalibutan. Nganong danlog man nga kalibutan? Danlog yun kay kung matigyas ka, umpak, ubog atipot mo. Bitaw. Danlog tungod kay danlog yun kay gamay lang ang sipyat makasala man ta. Bitaw no? So kana nga duha ka panahon gihatag kana sa Dios nga di kanato sa maayo nga pamaagi sa tao, sa Dios alang kanato. So apan nganong gitawag man si Jesus nga itong maluluwas nga hari sa kahayag? Ngano man normal kay wa may kangit-ngit dos langit, hayag man ang naghayag dito, mao man ang gawom sa Dios. Si Kristo ang hari sa kahayag tungod kay ang butyod pasabot ni ana mao si Kristo ang hari sa katarong tungod kay siya ang matuod nga matarong, siya ang matuod nga anak sa Dios. So ang iyang mga lakang ato gayong pagasundon tud kay kung tatak ka nga Kristiyano na bunyagan ka sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, tatak Kristiyano, meaning Dios ug tao nag-uban. So kay matud pa sa kasulatan, si Jesus ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay makanto siyang amahan